usa ka asawa ang gipalayas sa iyang bana human sa concert ni Elias nga matud pa mikapyut kini sa liog ni Elias og nikis kini kang Elias og niitsa matud pa sa atong pagkatawgon nga taklob sa iyang bao. Ania ang report. So mo ni mga higala no og mga igsuon, so naata dinhi karon sa mong lugar kay matud pa nga mo ni ang kauban atong babae nga mikapyut sa liog ni Elias unya duha ni sila ka buok. Tanan sila nga gibiyaan sa bana pag uli silang panimalay kay kining isa ka babae base sa tawag kaganiha iya do gihubo ang iyang ukabhan sa pagkatawgon na natog bao no ug iyang giitsa kang Elias sumuotong gibayuyaw ni Elias day ang iyang kunani ukabhan sa bao, pero ato ni kumpirma diri sa atong kasamahan sa buhat no diri sa Labaon TV. So sir, maayong kuan nimo da sir, maayong adlaw nimo sir. Mayong adlaw no. So unsa man nga mga impormasyon ang imong nadawat sir kalabot ni ining maong babae nga gipalayas sa iyahang kuan kanang bana? Sige sa istorya sa mga silingan sir no nga Labaon TV nga nga silingan kini sila atong niaging kuan niaging higayon nga natin na videohan o gitaho sa ato nga kauban kini sila dito sa pag-concert dito kang Elias katong isa ni Colombo itong misabak kining isa pod lahi gid mga Kalabaon TV kay ang ginabuhat ani isa ang gihubo niya ang iyang ukabhan sa iyang bao kini Sus. ukabhan sa iyang bao mo ni nga hitaguan na gisi kay sa iyang punong niya sa iyang palal sa iyang daddy niya. So muni mga higala no ang kauban atong babae no nga mikapyot sa kuan liog ni Elias unya giabog gihapon karon kay matud pa nga kini ukabhan nga gihawiran ni sir mao ni ang iyang giitsa iyang gihubo ang iyang pagkatawgon nato ukabhan sa bao. Iyang giitsa kang Elias. Yes sir, yang yana Elias. So mo na hinungdan sir, wala na baylain nga imo nasayran nga mo hinungdan ki sir. Bahin na sir sa pag kuman og concert pag auli niya gitagbo na sa siyang daddy siyang bana niya daddy ang ilang tinagunay mo ni mga gamit ilang gihatag siya kay Unsa man mo iyang kaning unsa man mga kuan kaning unsa man ang mga kuan mga gamit mo na bahin niya ni sir ilang gitunga ang ilang kaptangan. Unsa man namin motor sir, dili apil ang motor? Apil na sir. Apil ang motor gibahinan ni ang usa ka asawa. May lang motor na may Aerox o kinadayan ang Team X. So sa ato pa mo'y ang problema ani unsaon niya ang motor kay di man ni kabulog drive. sos. Mo ka problema niya. Mo ni mga higala. Layo pa kay ila ni sir. Mo lagi ni lagi. Layo pa ila ni. Layo pa dai ni ila ni. Ang ila gid ani bukid sa Ginting. So daw bi sir kaning kuan kaning mga naa din hitanan kaning naa diri motor, mga gamit og termos, kaldero, mga galon ug uban pa mga plato. Mo lugar na ang bahin sa iyahang bana pag palayas ani. Gito nga nila mo ni iya sa mga kaldero gipadala ko ba. Gasol man pud sa iyang bana gasol. So unsa may kuan sir kaning angay na tumuhaton ani kay ni amang kita karon aron matabangan na siya, so ato ning turn over siguro kang kapitan aron nga masigma kaya pa mahusay ka ni o sa mga kagawad doon sabay pwede nga mabuhat ani sa barangay sir. Sa akong pamati mismo yung bana yung mga dili na kuno di na daw lain mo kay paminaw niya usa ka babae nga minyo niya iyang giitsa ang iyang takuban siyang bao iyang giitsa kang Elias. Nasubahan ako kaya ang pagkapans. Muna yung grabe ang hilak ko na, dagong yung bayat ng hilak. Ito mo niya sakit. Kaya nasipyat siya ba? Pero ano nga sa pasaylo. Kawa na dawata ang pasaylo. Okay. So lain pa ato sir, unsa may matambag nimo sir, unsa may angay nga buhaton gid sa mga babae isip usa ka minyo? Ako ang katambag sa usa ka babae no, labi na og ikaw don o minyo na ka nga bisan unsa unsa nang tawo nga sikata ato pong ibutang og ligaysa ang atong pagkatao nga bilang babae kay ang babae manggod isa ra magpakasala mura grabe na sila ka hugo na sa pagtan-aw sa uban sama ato nga gihubo ang iyang takuban siyang kuan ubos ka bahin nigiitsa dito kang Elias o gisulog pud ni Elias. Sumuto nga ang iyang bana murag naulaw siguro sir? Naulaw sa mga kasilikanan. Kaya ang iya pong ginikanan nag-text nga nag-chat sa iya
nailhan nga iyang asawa nasa video. Nga unsa man to imong asawa nga I-viral man. di viral o giit sa man ang iyang kuan ubos nga bahin nga takuban niya sa iyang bao. Iyang hapin sa iyang bao nga gabukdo. Mo Sus. to nga giit sa ito nalain niya mga ginikanan. Sige. So unsay kuan nimo sir kanang tambag nimo sa mga asawa karon sir, panawagan nimo sa tanang mga asawa nga makakitaan ni kay daghan magid mga asawa sir nga kanang parang gakiligon gyud sila makakitang Ilyas. So unsay tambag nimo sir sa mga babae nga kiligong Ilyas sir? Pwede ba nimo maistorya? Akong tambag no sa mga babae diha nga hilig mo tan-aw sa concert ni Elias no nga magmatgon mo sining kaugalingon nga dili mo may sama karon na sa daan nga panghitabo. Tungod kay kinsa man pwede dili malain pud ana nga kung ikaw usa ka bana og atong ibaylo ang sitwasyon kung dunay sikat nga babae nang nya mo klambayot dito ang bana og mugusdakos malain pud ikaw nga asawa. Basta para nga makalikay pagtanaw na lang o pagpakpak o pag-smile ayan na lang paadto sa stage kay mo mukay ka dito o magsabak ka dito kang Ilyas nga gana sa magsabak ka diri o ayan na lang para makalikay na lang sa Okay. sa kagubot. Okay, so aning bahina sir sa imong tan-aw aduna ba kay kalapasan si Ilyas or dili nato mabasol sa niining maong sitwasyon bahin sa mga babae nga mi idol kaniya? Sa akong tanaw wala nakalapas si Ilyas o di po siya mabasol sa tanan kay tungod kay trabaho niya na sala na lang sa mga babae nga musaka diha daw magpasubra po sila paigot-igot pod. Pero Okay. si Ilyas walay sala. Okay. Kay iya man ang trabaho concert man na. Sige. So unsay last nimo sir maistorya na apa bay last nimo nga maistorya or panawagan or wala na? Kato lang sir,